Masulubon nga nadungog sa brigadahan team ang mga mulo sa mga residente sa Barangay San Jose ug Barangay San Miguel, Caraga, Davao Oriental. Human wala matud pa sila makadawat og hinabang gikan sa mga local government unit sa ilang lugar, kiniluyo pa man sa makalilisa nga linog nga ilang nasinatian nga nagresulta sa dakong kadaot sa ilang mga punianan samtang makita sab nga dunay liki sa ilang kadalanan. Apan luyo sa kasakit ug kabalaka, napulihan man sab kini og dakong kahupayan sa ilang gibati, kundiin ang ilang paglaom pinaagi sa brigadahan team nga gikan sa Davao, Tagum ug Mati nga nagkahiusa alang sa paghatod og manghinabang ngadto sa kapin 200 ka mga apektadong pamilya. Diin sila nakadawat og bugas, noodles, canned goods, itlog, ingon man hygiene kits ug mga undergarments sa mga bata, kababayin-an ug sa mga kalalakin-an. Gawas pa niini, bisan pa man sa nagkalagiiting init sa kaudtuhon kagahapong adlaw, ang mga bata gitunulan og biscuits, gatas, tubig ilimnon, samtang kapiusab sa mga senior citizens. Dako ang magpasalamat sa mga residente nga bisan tuos sa kalayon ug kasuok sa ilang dapit, sila nahatdan gihapon og mga hinabang. Dako na jud kay nangagrasya nga gihatan nagitagaan mo giya sa Ginoo nga kamo mismo naghatod diri sa amo ang dapit ug dagan talipay jud bing tanan mga nakadawat mi anong mga grasya nga gihatan niyo nga mga pag-ilabi na sa mga bata hasta ang among mga tubig nalalubog na gud ang among mga tubig tag sa rami may ganil abot ang inyong mga pagkaon halos tanan mi diri dako jud kay imong pasalamat nga kamo lagi ko anan sa Ginoo. Oo, daghang pong salamat sa mga nagpaminaw sa brigada. Nagitagaan mo mga malumong kasing-kasing nga gihatag kanamo. Nga kami nga nabiktima aning linog nga nahitabo, duha ka linog nga nagsunod. Dako kay imong pasalamat. Salamat nga unta sa kanunay kamo magahatag og mga panabang alang kanamo nga nabiktima sa linog. Dugang po nako pasalamat ma'am sa team sa brigada, sa inyo sa media group ninyo ug sa inyong katong nanabang po sa inyo mayroon ta magdugang pa pod ang inyong hinabang para maabot pa po ninyo tong uban nga napiktuhan kay murag diri sa amo ang lugar grabe gyud karon nga di man sa kaluoy sa Dios wa may naunsa pero ang panginabuhian gyud wa nakatrabaho mao magyud naglisod gyud mga balay apektado. Salamat gyud sa inyo, dako gyud mig pasalamat og salamat gid kayo nga naan niabot mo diri sa amo gyud nga nakatabang gyud. Dako na gyud na natabang namo sa amo. Nasairan nga mao kini ang ikatulong hugna sa gipahigayon nga relief goods operation alang sa mga nalinugan sa Manay ug Caraga, Davao Oriental, kun asa moabot na sa kapin 500 ka mga apektadong pamilya ang nahatdan sa mga hinabang nga gikan sa mga partners, supporters o mga avid listeners sa Brigada News FM Davao, Brigada News FM Tagum ug Brigada News FM Mati. Kiniisip brigadahan alang sa mga nalinugan sa Davao Oriental. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.